di may make up for dog million. Naman gali may kwartang natabi, di rin kabot og milyon. Hi everyone, good morning o karon day adlaw Bernice Pizza City. Ja. Late na ko nakamata. Ja. Si Tiri kay tug pamalo kay raman pud og kanang mga alas 8 na steri mamahaw. Ja. Wala man na pukawar di pasagdan di as kini gatug pa. Ja. Naman na kog dungag. Siguro mga 6:30 today, siguro ko na matadad to. Hindi, nadungag na ko, nakadungag na ko. Hindi. Kanang mga piko, kuya, ang kuwan sa kape na, kaya mo yan. Sa kape palang daan eh, girimayin na ko nga kaya mo yan. Lagi yung nabasahan dyan, diretso pag kaya ko to. Ito guys, di medyo ko tag-inam o ngani. Sa kanang naining adyon ko ani na nakabawas ko. Mainim na lamang ko. Purpose sa pag-inom imbis kay di ko tig-kape. Ang napisa ta kay magluto ko. Magluto ko karon ng pamahaw. Diya guys, magpasalamat dahil ko sa nihatagan agamang landlady si Ate Bibi. Nalipay ko kay payatang paliton. Diya. Guys, sausage. Malipay lang kitag na yung muhatag. Ato din ang ma-appreciate. Bisan pagtagaan tag ginamos ba sa kahinatag. Ato din ang i-appreciate. No, nagdaghang kadyong salamat ni Ate Bibi ng tagaan mi ani. Kay kanipay paliton. Pila na kapuding man ni paliton, sausage. Damason naman ni pangsudan sa pamahaw. Kay dari lagi dito basa-basa maka lakaw-lakaw. Mga nakaroon haning lutuon. Salamat ka dari Ate Bibi. Si Ate Bibi nga among landlady. May naghatag ani. Diya. Ahang lutuon nun among kamahan. Init huwag kang kape guys, nasa naibot tangan ni. Ay kuan. Magluto sa ako. Magluto sa ako pamahaw kay kuan na. Alas 7 na. Natug pa minus tiri pero kailangan na magluto sa ako. Magluto dahil kong itlog guys. Kay basig disteri mangay sa ng sausage. Medyo nang nasa pilian. A few moments later. Luto na gamang sidan pamahaw. Sorry dahil sang itlog. Ngayon nga nagporma. Kaya di ko ganahan o kanang basa babitaw ag yellow. Mo nang ludon ko katong basa pa mo nang gahanggibuhat nga na dyan giluto og taman ang yelo pinapagod. Diya guys, esteritog pa wala man na pukawa.
Kasi ti pangpadkapin. Extremely As usual, ning gawas gihapon ko og dali. Kay kinahanglan ha malutuan si Terry og naisabaw. So nag-request man si Jang nga mo kaang ko sa sinigang. Kaso niya sinigang guys, so ani dahon. Diya kaniyang kamatis, ingani kog style og magluto og sinigang. Ang kamatis ang inganian. Diya ang karni hapon na si Jang ipalatag maadyo. Diya kaniyang kamatis, kabugnaw dani na si Jang panitan. Diya mama dyan nihang naandan nga magsigang ko ingani ang style sa pagsigang. Bawag nga ni mapag-injo. Diya guys, durogon ni si Jang. Nga ni jagang style ganahan ko karon sang madugmok bitaw. Mahimo na si Jang tomato sauce. Diya kay nahumok naman ang karni. Hanan sang ibutang. Mara din yung style guys og magsinigang ko. Diya mo lagi, way dahon mara ni ang sangkap gabira. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out. Hey guys, madung hapon. Alas 2:30 na day karon. Diya. Hama namin panood to. Natural kay alas 2 na. Diya. Imbis kay sista mo pahuway, ako ning pahuway, nagkuang ko, nag-TikTok kay gilaay ko. Wala man yung tambal sang kalaay. Diya. Sa Terry po, nag-TikTok po. Nag-TikTok ka Terry, no? Nakabuang na eh. Nag-TikTok si Terry dito sa speakers. Kay grabe lang yung laadya. Namilo ko kay kanang mga hinayaya, diaranes nyagi, katong gilabahan pa ning Ruby. Dari lagi yung manglaba, di man madiritso kay agamo nga hihajan kay naramasud. Di man para sa probinsya nga manglaba kag buntag, kahapon, di mo nang bukasan, gana. Dari di pa mauga diritso, kay dari rasud, di naman ang gipang pilo. Kay nanan po ko ibagong gipangay hay kanang laba mo ko gahapon. So maning namilo ko unsa uban ni sa lamang ko ninyo kay surya ta. Nga pasensya na demo sa among gi-share nga vlog kay puro raingan ni kay dara misud sa bahay. Unsa kanang nay mo tubag ra ko sa katong dalagay inaingon namo nga ngano ko nung nagdaldol min Tiri nga si Tiri positive man sa COVID. Karatong tubagon. Lisod man po, di mo madiol. Kay kinsa mo di mati manidya. Sorry guys, ako, bahala gibas ko ninyo. COVID, ako kado na mo tuo. Kay niagin ako diha. Katong dito ko sila doktora. Para na nagpositive ko COVID. Nakaingan mo kong murag binuang ra. Murag binuang ra kanang nay di ko kadto mutuo. Sa uban na, sa ubang mga tawo ra ning tuog COVID ako. Bahala gibas lagi ko ninyo sa katong mga tawo ning tuog COVID di ko mutuo. Kay nara ko example mga kanang nay artista nga namatay siya sa COVID. Na kuan siya na diagnose og COVID jama ko ning gikamatyan. Bao kinsay ka nang nay pamilyar ninyo ni Mahal. Katong time, desaging tuig, na namatay si Mahal. Nakatanaw ko na itong vlog ni Migs Molino. Bao kinsay namadya siguro yung mga viewers na nga matanaw po dyan ng vlog ni Migs. Kadto dyan, natanaw dyan ko, nakaingan dyan ko nga
naglibog ko kay minsan makatakod jud ko no. Nya matong kuana naghunana ako nga murag binuang po na lang gingon na makatakod kay karanay sahang natanawan sa vlog ni Migs. Kana mamalagi itong na confirman dyan nga ang si Mahal ang gikamat dyan COVID. Dyan itong time si Migs may nagbantay. Si Migs may nag-atiman ni Mahal datong time Diyan, karanay, siyempre ang sa una, may bawaan nga kanang nagpositive ng kauban sa bahay, kauban po sa bahay kay paswab man. Matong gipaswab si Migs, mas Migs nagpositive. Malang din, hindi ko mahadlok. Sa katong niingan nga, kanang yung babo ko no kumadlok, magamping ko no ko, kay si Terry ko no, lagi na positive. So rigid guys, hindi ko mahadlok. Hindi ko mahadlok. Sa banda na, ang mga tao magod kayo di paras-pariha, sa ibang ang grabing hadlok ka. Una kay pagsalig sa Ginoo, na kay hugot nga pagsalig sa Ginoo, kaya ngay kahadlokan. Kay, kung pagbuot sa Ginoo makubig ka, pagbuot sa Ginoo nga matay ka, patay jud ka. Aga ko lang jud guys, nakaibaw ko nga na, kanang nagpositive si Teres COVID, nagampor jud ko sa Ginoo. Mara mo di una na hong sampitin ang Ginoo, yung ko sa Ginoo nga, ikaw na'y bahala sa tanan. Anang isalig nimo, among kahimtang ari. Diyak, kanang ginan pagkukukan, kanang naglipay-lipay ra. Sus, wala mo dyan makaibaw. Naglipay-lipay ba natural? Malingaw-ling, imo pong lingaw-lingaw ng kagalingon. Hindi kaya guban, di ganahan og malipay mi. Bisag nami sa karena namin gatubang ada kong problema. Isad po dogadad lang din mga gilak. Wow. Ganahan sila siguro mag-vlog, magsige gilak, magbinatay, may ginilak. Hindi sige ako ng TikTok. Abilabot na ng TikTok nga. Ara man ng lingaw-lingaw. Ano ko nung nagsigig TikTok? Lisod food. Support na naman good mo. Wapod mo galang, doon na naman pud mo. Karang may comments o mga negative. Pero para na guys, natural naman dyan na. Kaya na-share malagi mi sa mong kinabuhi sa social media. Na magazine ng mga negative, kaya di ba dyan na malikayan. Okay naman po na, para na, huh? Kay, ang mga tao kay, lahi-lahi malagig. Mindset. Kay katong nag-COVID ay ko, ingan sila mawadaan ko ng panglasa. Wa magukuwad di panglasa. Ikaw tira, nawadaan ka panglasa. Nga si Tiri, wa man nawad di panglasa. Mga na nga, sorry na lang mga dyan sa mga yung tuog COVID. Kay okay rin tago ako nakasuway na COVID ko. Na positive ko. Hala naman sa loob ng short. Daghan kong piliin yun, ha? Diyan ko anday, guys. Kanang pasalamat day ko sa katong kanang supplier sa una sa ang gitrabawan. Supplier o kanang medical supplies. Kay nagpa-order ko nga tidig na og kanang oximeter kana bitong pang kuan sa kanang pulse rate. Para na ako ni diyan libre ako no. Hindi ang problema guys. Hindi pa na makuha. Kaya di pa ko kalakaw kay kanang may kaubastiri. Siguro may trabaho gang uyab na may sugo no pakuha. Adto sa kanang ang giamuhan sa una. Adto kuhaon, kay dito man gi-deliver. Arang kabutan di kadyo hag naghatag dito. Gihatag pa kay bawo ni nga ni order ko kay para sa manghod. Ihatag ra ni libre.
Shout out guys ni kuan RC Medical Supplies nga may nihatag og libre pagkaibaw jud ang kahilak jud ko. Okay. Ijara ko nihatag kuno na ho para ni Tiri. Ang kabutan ko pud na si Jack kanang si RC Medical Supplies. Para po na sa Bisaya, taga Cebu, diyan nakabana si Jack Tagalitin. Nasa na negosyo mga medical supplies. Mga na supplier sa ila doktora. Mga nga daghan jud kadtong mga taong kanang naay malumong kasing-kasing. Diyan ka to pong napo ko itubag ba nga napining ingon na mga ayahay na galing ekonomi kay wa kuno may problema og pinansyal. Ni pud we. Diya ba gid may problema og pinansyal. Wa pa to nakasaradit ng pa. Kaya ba pa may problema ka nang nai pinansyal o tami naghuwat og nga ni kadugay han tami ning pila charity o pa may problema og pinansyal. Siyempre wa mi ka nang nai dakong kwarta di may ka-afford og milyon. Namang gali may kwartang natabi di rin kaabot og milyon. Di kay go magpa-private mi mo nang kanang nai sorry dito ningan nga wala ko may problema mag pinansyal. Idyog natin yun. Habay, nagpa-private namin kung napa may daghang kwarta. Ako gali guys, grabe nang galing mingawa na sang anak. Diyan nag-uul pa po ko kay si Aliana ng hubag agdyang ngipon. Diyan. Dahil ba dyan ang kita inahan nga lajuta sa tong anak. Kay mag-ulta bisan pag watos pasag dihang anak na to mag-ul gihapon ko isip sa kainahan nga naladyo sa anak manama lilalimpod dya guys mara to yung ika-share ninyo karong adlawan dya salamat kaadyo sa mga ning suporta ug katong mga wa ning laktaw sa mga pahinumdum diha nga mao'y hinungdan nga nakatabang muna salamat pud sa mga daghang kaadyo ning comments, mga positive comments nga nakalipay. Daghang salamat ninyo na kaibaw na mo, di mo na matag-satag sa kinsa mo nihatag og mga positive comments. Daghang salamat ninyo, ang Ginoo na magbaw sa inyong kamaadyo. Diri namo. Ngayon sa mga katong naghatag og negative comments. Okay ra pud namo kay kanilaging tao man di ban pareha og gunahuna. Daghang salamat gyapon. Kanang palihog na lang ako kong subaybay. Sunod adlaw sa mga ipang share ninyo aning ang vlog. Kay murag dugay-dugay pa may-ari. Minsan na kay may tubo ani sunod adlaw. Diyan mga to guys. Daghang salamat. Bye-bye. Hindi si Tiri dara sumok dia. Nag-TikTok. Wa madenggi kay kuan. Nag-headset. Bye-bye. Ito po na hamang kong pamilyo.